Alang sa pagkaawat sa pulong sa Ginoo manindog tayo sa ingon ang pulong sa Ginoo dinhi, pasidunggi Hinuon ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing o himuha siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhatag kini sa kalumo o pagkahod. 16. Bantayi batuni ang hidlo nga konsensya aron nga kun bugal-bugalan kamo maulawan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod ni Kristo. 17. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong kun kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dakutan. Kay si Kristo namatay sa makausan lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa dili matarong aron pagdala ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw diha sa espiritu. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong nag-amputan. Amahan namong daling balaan, ikaw ang Diyos na tinubdan sa tananggutan. Ang imong pulong, among panalinghugan karon, tugutin nga kini mohatag og dugang kabulahanan sa matag usa nga manalinghog sa imong pulong. Tabangin Ginoong Dios ang imong alagad nga diin magapanulti nga walay bisan usa nga kabaldahan karon makadangat ini nga dapit. Salamat Lord nga walay usa nga muuling hawang kun dili muuli nga gawasnon, muuling malipayon, muuling nga balon ang imong mga panalangin. Ginoong Dios, among ihala ng tanan, among itugyan diha nimo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga nasaretmon. Amen o amen. No, ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga atong pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing. Okay? No, ato daw pasidunggan si Kristo diha sa atong kasing-kasing. No, mao na nga mahimong bilinhon ang atong kinabuhi sa diha nga atong pasidunggan ang Dios. Okay? Kanang pagsimba mga kaigsuonan, kanang pag-apil-apil nimo sa bisan unsa nga klase nga activity nga in line sa trabaho sa Kristohanon nga kinabuhi, usa na kang area, usa na kang klase sa pagpasidungog sa Dios. Usa na kang klase sa pagpasidungog sa Dios mga kaigsuonan. Daw atong mahibaluan nga ang atong kinabuhi dako og importansya sa Dios. Dako kay ni importansya sa Ginoo mga kaigsuonan. Nganuman tungod kay ang pulong sa Dios nga atong gibasa karon dinhi atong balikon. Kung sa di kay importansya ang imong kinabuhi nito sa Ginoo, pabilihon ba? Okay. Ingon ang pulong sa Ginoo, pasidunggi Hinoon siya. Pasidunggi Hinoon si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing. Ug himuha siya nga inyong Ginoo. Okay? Mauni ang angay nga atong buhaton nga makit-an gyud si Kristo diha nimo. During sa imong pagsulting, during sa imong pagbayhon, sa imong paglakaw, sa imong pagtan-aw nga makit-an si Kristo. Utahan nato ninyo na unsa ang butanga nga maayo nga imong giunahon karon nga makontribute nimo para sa pagpasidungog ngadto sa Dios. Unsa man ikaw karon nga naglantaw, unsang butanga nga imo makontribute nga maayo para sa Ginoo. Okay, unsa man? Una, ang imong pagsimba. Ikaduha, ang imong pagpanulti. Kanang atong pagpanulti ba? No? Itagaan ang tagagawasan sa Ginoo pagsulti. Okay. Now, unsa may maayo nimo mag-contribute nimo na kasi mong balay. Naali tay mga tao, amigo sa uban nga naa sa imong balay, imong paryente, imong igagaw, imong igsuon, nga muanha sa imong balay.
Kung sa may maayong buhaton nimo para makakontribute ka sa mga pagpasidungog at Ginoo, imong isulti si Jesus Christ. Imong isulti ang Ginoo. No, ayaw siya isulti sa kana bitang musulti bitang usahay ta kanang bang dunay sagol bitang hukom na bang murag ba og ikaw ray sakto niya sila dili inana bitaw ayaw siya buhata. Ngano man ingon siya dinhi buhata sa kalumo. Tanaw na to ha. Ingon sa dini, pangandam kamo kanunay sa pagtubag sa bisan unsa o bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Mangandam daw ta, kay ngano man mao man siya usa ka butang nga maayo nga pagpasidungog ngadto sa Ginoo. Pastor Fredo atong ibawali kanina buntag, no kanina sayo. So, niya kay wali bubuon naman nila. Bubuo naman nila ha. Yan kita yung lugar, taason man. No? So, taas kuha. Bubuo ra iya ha. Pero siya yung nagbalik kanina. Igo na kong nidugang sa mensahe sa Ginoo kanina. Ginindot kay kaninang butang mga kaisunan nga no. Giilang ko na ko ni karon utot ni gyud. Ganina sayo, nindot kaayo ang pulong sa Ginoo mga kaisunan. Kini nga dapit ang Dios manalinghog sa atong mga pag-ampo. No? Na dili kay ang imo ding makontribute sa maayong utang, imo makontribute pareho karon. Sa atong sitwasyon karon COVID, no? Dunay gitawag og community quarantine, no? General community GCQ, no? General community quarantine. Ang uban ng mga tao karon na silang balay yun. Wala na sila quarantine pass, no? Dili pwede ka makasuroy, di ka pwede makasakay bus, di ka pwede makalakaw at kurketa. Kaya nisulod ko nimo friends, pangitaan ka quarantine pass. So, ang imong buhaton, wala kay gasto-gasto, no? Nara ka sa mong balay. Pero, ang ato makontribute mga kaisunan sa mga sitwasyon ba? No? Sa atong mga sitwasyon karon, yan doon ay mga tao nga nawa problema. Ang COVID, mga kaisunan, dili mo siya makitaan. Dili mo siya makitaan nga, mayroon nga, nagsakay lurang, di parihal sa o kung mga daotang tao, nagdalag sa kanan, daotang din sin tao, anak sa po, no? Hubog, lain nilang kwan, ilan ma-identify niyo. Pero ang COVID mga Kristo, hindi mo makitaan. Kung saan may makontribute sa Kristohanon? Ang makontribute na ito, nga maayo, magpapasilungo nga ito sa Ginoo, ang prayer. Ang atong ampo. No, kung ito na nagamata o prayer na oras, synchronize. No, kita tanan, magdungan dito ang ampo. Lami siya paminawon, ambot lang og nahitabo ganito sa inyo ha. Basta kay amo ning gibuhat. No, amo ning gibuhat alas 8, pag alas 8 gyud magdungan mi. Makadungog ko sa akong mga silingan na nag-awit pud sila sa Ginoo. Lami paminawon kay naa ko'y mga tawo makadungog makaagiba ka. Anong lami sila kayo. Di ba maka-contribute ka nindot nga maayo sa pagdungog sa uban nga pinaagi sa imong gibuhat nga pag-awit o pagdayo pag-ampo ka sa Ginoo. Dungan kampo, dungan awit. Makitaan nimo, may bawaan nimo nga naag yun tayo relasyon diha sa Dios. Amen. Pero dili ka kabalo mo connect ani, dili pud ka makasulti gyud og kana bitang hangad ka sa Ginoo nga Lord, tagahay ko tabangi ko karon kay hinahanglan ko nimo. Nga naman, kay kulang magpunta og communication o relasyon sa Ginoo. Dili mo na tao, gahapon, nahitaw ninyo na ko nga, musimba ko uba pastor. Wa ko makita ron. So, dili yun garantihan ang imong isulti kahapon kaya pwede din mausap. Di ba, Pinoy? Pwede naman yun nga, Pastor, pwede po din mo ingon si Pastor na, musimba ko karon Pastor. Karon. Musimba. Makitaan ka na po, karon. Nakitaan din mo na po, nasimba na din mo. Pero katong gahapon, dili ka garantihan ang saad sa tao mahitabo, pero saad sa Dios mahitabo yun. Nasakto niya sa mga kinabuhi. Natanawan, kung sige mo sa Salmo, 91. Salmo 91:15. Sa gisulti diya, palihog magbasa, huwag ka mo naka-apply ko na. Basahan ninyo. Salmo 91:15. Maunay, usa sa mga butang, garantiya na sa Diyos. Garantiya na sa Ginoo mga kaigsunan. Garantiya na ang Diyos, Ginoo
Dios na pagpasidungan ko dili. Doon na tayo prayer. Dagang po mga tao simba nga wala ko di hakilang ko to. Wala ko din hakilang kasing-kasing. Nabi mga tao nagsimba lang. Simba ron. Pagsimba din na. Sayuta ron. Tayo kuan. Itahan nun karon wala na yung ulang, no? Wala na yung mga sugal, no? Kaniadto ang mga tao nga mga sugaron mo simba ko sayo pa. Sayo kayo. Oh, pagabot nito pagka alas 2, king-ana nimo to ana. Maayo ba mo hiko-hikos ka mo? Oh, maayo. Ana ko, no? Maayo. Ano ka diha ko gikan. Kapalo gito ana, no? Maayo kayo. Upat lima. Di mi karelate. Amo ni kasabot ana. Pero ito mga sugaron na magkakita ni ato ang makakita dito atong video may sila sugaron gina pastor. Sugaron gina. Gikan mo din ha. Pero salamat sa Ginoo kung ginansya din ha. Pero dinhi na kaginansya ni pulong sa Ginoo. Mga kaigsunan, ang pulong sa Dios nagarantiya sa pagkinabuhi mga kaigsunan. Kung balik ko basa, no? Niya mo ni usas mga butang na imong hawiran. Hawiran na ito ni kanunay. Nganuman, kay nagsaad siya sa 91, Kapitulo 15, versikulo 15, mga kaigsunan, ito sa din sa dihang sampito na ko nila, tubagon ko sila. Kung garantiya na to. Ngayon ka, simpa di ko sa Ginoo. Kung simpa di ko sa Ginoo, kung angko di ko, naman, mutubag siya. Kung sa ikaduha mabuhato niya, mutubag siya sa mga pag-amo, sa ikaduha. Mag-uban ako kanila sa diyang sila naa sa kalistanan. Kung sa puno mga kalisunan, mag-uban. Pag naapuno ka sa kalistanan mo, wala ituyo di mo. Naman po yung mga kalistanan, mga kalisunan, hindi kinaubanan sa Ginoo, sumantanan di ko. Salamat ko sa Ginoo, gawa ko namatay, naghiliko ko. Ay, di ka tinuyong diyan na mo. Di ka kaubanan sa Ginoo, anak. O, kaya ikaw rin nagtrabaho, anak. Pero kung naay mga aksidenteng butang, mga aksidental na wala din mo gituyo sa imong kinabuhi, mga kalisunan, naay Diyos mo tabang mo. Kawantag ka, naihalas. Naihalas niya, hapit na mo matubad. Hapit lagi. Kanang naong dito rin tao, makikita halas na. Hapit lagi ko. Easy lang ang kaigsunan. Hapit ka tunog ang bidin. Siyaw ang kabalong ang hapit sa katunog. Wa sa kabalong ang katunghalas ng iya matumban mamaa. Kami. Dagko yung mga bak-bak. Siya. Yan yung mga kudo. Wala ka Wala. Bigger? Kisi. Yang nga naman, si Bigger, dihagit siyang helmet. Ning sulod ang halas. Iya pag ikuraw-kuraw, nahulog ang halas, nakuyapan. Nakuyapan ng halas. Nahulog ikan sa helmet niya. Ito sulod kayo na, gabi na dito. Kung isulod ko na siya ulog, yung sabi, may gani. Yung nag-ampong ng pagmay. Sabi niyo mga kaigsunan, nahulog ang plato na mo, na may plato din nga mahal kayo ng plato ha. Hinatag ka sa birig ka ba? Nahulog sa lamisa. Ibig sabihin ito nakahulog? Ha? Gikan sa singkiwiran. Nahulog ba? Mapuak biya ang plato? Mapuak? Kahulog yun? Lugay kayo nahilong ang plato? Bakit yun? Napuak. Buak ka rin ko siya, kasi dili mabuak. Marang bildo ba? Kanya, anak ba yun? Ano ba? Di akong direview tayo. Ano wala mabuak? Siya na itong sitwasyon, sunod na itong mabuhaton, siya na di ay ang mga oras sa yun. Naghawid na siya itong yung helmet, na ay sulod halas. Dito sa Estila, mga nasutsos kuros gabi dito sa Estila. Wasa na paakit. Ang halas po, ginahina na kong nakaw. Wag yun na hitabong nautan. Ano man ang tungkol kay naatay prayer? Naatay prayer. Dili coincidence mga kaigsuunan. Namingon ta karon. For example, kung anong God, tuo-tuo na pastor. Wala akong takabalo. Kaya akong may pamilya, ng anak, nag-ampok ko sa Ginoo. Kaya nga naman, pasin mga sign ko to sa Ginoo. Sign na po sa Ginoo, mag-ampok kayo. Nag-review kayo ko, Lord, in Jesus' name. Lord, walay mga tao, walay dakutan na may tabo sa mga pamilya. Nag-ampok ko sa Ginoo. I-proteksyonan sa Ginoo, sige ka. Kaya naman, ang prayer na to, a simple na prayer, nadunggan sa Diyos.
Ingon siya, nagpasalig siya nga bisan pag naakas ka sitwasyon, naakas sa problema, kinahanglan pa pasinunggan yung Ginoo. Kung sabihin ko sa 1 Thessalonica 5:18. Kung sabihin, isulti niya. Malihog ko ka-pray na yun ninyo, paspas mo kayo ka-pray, kita sa lugar Bible. Importante yung butang ng kaisunan diha sa pagsimba nga nakita yung Bible. Nga naman, sa diha na magdala kang Bible, sama rin ang ginala nimo kanunay ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, Dios ni. Pulong Dios. Sa gisulti niya. Sa gisulti sa 1 Thessalonica 5:18. Pusta. Pagpasalamat. Salamat ka mabusog sa luganat ka ninyo, kini mga kapagpupon sa Diyos na buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ang atong buhaton kay mga kaigsuonan, mga Kristohanan, no, ma-aware kita kanunay sa itong kinabuhi. Ayaw yun pagreklamo, pag naaka sa sitwasyon sa problema sa kinabuhi, naakalit ay problema, ayaw yun pagreklamo, Lord, ano ba nila? Unsa mo yung Ginoo? Ay, kita gano'n ni Buhan ni Ginoo. Mahay dito tayong ta? Ayaw yung pagmahay na ito sa Ginoo. Kung sa'yo buhaton niya, may kabubot mo sa Diyos, pasalamatan ang Diyos. Pagpasalamat ka mo, bisa kung sa'yo budangan ka ninyo. Pagpasalamat ka, nga mo na yung dagway. Sa amin ka. Lamat, Ginoo. Maugin yung na. Ito si Enrique Hill. Lamiak ay sa tuwa. Ginoo na gama na ito. Nandito ka ba? Tuwa ko gimaot yung gigama sa Ginoo. Kung na yung maot, musulti mo maot, hunahuna na na nila. Di ba? Yung mautan ko. Hunahuna na po na nimo. No? Kaya ang tanan na gibuhat sa Ginoo, ipagamatya sa Ginoo, mga guwapo din. So, ingon ang pulong sa Ginoo nga, kinahanglan, nga imo siyang pasalamatan. Usa ni ay kaklase ang pagpasidungog. Ang pagpasalamat, usa ni ay kaklase ng pagpasidungog dito sa Diyos. Kuha na to. No? Ang pagpasidungog din sa Diyos, kinahanglan kabalo kang magpasalamat. Kabalo kang magpasalamat, kabalo kang mangayo. Kabalo kang mangayo. Baliko na ko ang Salmo 91. Baliko na ko. Ingon din mag-uban ako kanila sa dihang, anaa sila sa kalistanan, luwason ko sila o pasidunggan. Dunay pabor, nga buhaton sa Ginoo diha nimo. Sa iyong gibuhat, luwason, pasidunggan. Victor. Si Victor, nag-OJT sa Tikuman, Sipiyat nag-OJT dapit to sa Liti. Liti, Samar. Basta kay anang napita to siya. Iyang kauban, hapit magapo sa pisik. Hapit magapo sa pisik. Karang pisik sa barko mga kaso, nandili na pisik o kanding. Mamatay ko kag maigo ka anang pisik o magapos ka anak. Malapo ka anak niya. Magdagan din na makinabi ang trabaho anak. Dili na ko marilit ka ayaw ang adlaw, dili na ko marilit kung sa mga pitsaha, pero isulti ni Victor na siya mo ay nakaluwas. Siya mo gigamit sa Ginoo. Gikan atong sitwasyon ng mga kaisunan, kung sa gibuhat sa Ginoo niya, ginapasidunggan. Ituboy ka sa Diyos. Amen. Ituboy ka sa Diyos. Ayaw yun o ikyas, kaya ang trabaho sa Ginoo, perminti ning nindot para nimo. Ayaw bulag din sa Ginoo. Usahay yun, ang yawa o posisyon ng gini sa trabaho sa Ginoo, may man, ano malaging mo magay-kwarta, ano malaging pupuri man ka, ano nangalagan ka Ginoo, pupuri man ka, hinumdumi ka nunay, nga waag yun muhatag o kapuprihon ang Diyos para nimo. Kita lang usahay, mo masipiyat sa plano o procedure. Kanang bitang ino na to, kanang ingredients na maayong buhaton na to para sa Ginoo. Isa may trabaho sa yawa, to steal, to kill, and destroy. Oran ang trabaho sa yawa. Pero ang trabaho sa Dios, muhatag siya nimo madagayaog kinabuhi. Nga ang ayan na to, nga pasidunggan ang Dios. Ganuman, ingon siya, luwason kaniya, unya iya kang pasidunggan. Okay? Padayon ko din mga kaigsunan sa atong gibasa. Sa main verse na itong gihimo. Okay? Ingon ang Paulo sa 1 Thessalonica, 1 Peter, 1 Pedro 3, sa 16. Bantunin ang hinlo nga konsensya. Okay. Kung ang una or
ikaduha nga atong himuon nga pagpasidungog kadto sa Ginoo. Okay? Daghan mo gisulti kanina. Pero mao ni ang atong buhaton pagpasidungog kadto sa Dios Yesu kasi sa kuno bato ni ang hinlo nga konsensya. Ano man? Ano man? Sa diha nga imong isurrender kadto sa Ginoo ang imong sala, ang imong kinabuhi, imong nagihalad kadto sa Ginoo. Limpyo na ka sa Ginoo. No, limpyo na ta sa Ginoo. Mao kuno ni ang maayong buhaton, no? Maayong buhaton sa padayon na to. Aron nga kun bugal-bugalan kamo, nanawa ha? Maulawan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan. Oh, ganon, di na kamo alkontra ba? Dili na nimo subalikon po dayon. Oh, wa pa ko nangalagas dito lagi. Ayaw. Salamat kami. Putis buhan ko. Dili naman mo. Ang kinabuhi ni Kristo ano lumo. Oh, lumo kay kasing-kasing. Dili dali masuko. Maguna-una gyud kanunay maayo. Una gyud kanunay maayo. No? Okay, padayon ta. Maulawan na itong mga tao. Nabito yung mga tao na. Nabito yung mga tao na tumutulong nimo. No? Tumutulong nimo. Dili ko tinuon. No? Dili ko tinuon. Maulawan sila. Butong kayo na. Butong kayo na. Maulawan sila doon kay ang ilang gisulti pa, panulong nimo, dili pa tinuon. Nga naman, kay daghan po mga tao nga kaigsuunan, nga nagsimba, paghapon. Daghan din na. Pero wala na din eh. Amen? Wala din eh. Naay mga nagsimba ko eh, paghapon. Naapay mga tao nagsimba nga matinunanon sama ninyo. Okay? Palakpakan na ito ang ginagawa. Ngayon na, simba ko rin, uba pastor, simba ko. Maghapon kayo. Wala ka rin. Simple kayo na. Simple kayo na siya, pero dili yung ko mo duha-duha pagsulti. Nga naman, dili ako mo imong isaanan. Nagtuong ako'y ingadto dito, dili oy. Ang akong kauban, Diyos. Ayaw kong ina na katong wala ko simba ka ng makakon to. Alam niyo itaw, isulti na ko anak. Kung sulti niyo sa ngalan. Wala na pasabot ka na katong wala ni simba ro makakon to sila. Dili oy. Dili. Alam niyo isulti na ko. Pero ayaw yung sulti. Simba niyo ng Domingo, pastor. Alam niyo mo bisita mo ninyo? Simba daw ma, simba ta. Ika Sabado pa rin ato. Simba daw ma igsoon. Dili mo daw ma. Simba niyo ma, dili ka mani. Hakon din ka. Kaya dili yun ako mahimong isaaran ng Diyos. Nga naman, sinugod ako sa Ginoo nito. Praise the Lord, nga kamo, wala kong isaan kayo. Kung simba kayo ng Domingo, pastor, paghatag ako ninyo biyanang inyong papero, di mo yung nga, simba kayo pa, pastor! Wala biya. Ang salamat sa Ginoo nga niya mo. Kaya nga naman, dili mo bakakon. Tinuod yun ang inyong gibuhat nito sa Ginoo. Okay? Ayaw ko ninyong hingna na sayop na ito, wala manimbaron, bakakon ito, wala manimbaron. Ay, ayaw, huwag ko ninyo. Katorang ninyo ako. Katorang insulted ako. Okay? Daghan naman ang kayong explanation na ng resunan. No? Kaya basta niya muna po hinungdan ng mga tao, malagad sa Ginoo, mawalan po. Kaya bitong kinabuhin na to, pag dili bitaw tinundan na yung naging relasyon dito sa Ginoo, usahay niya, lukuran. Tinuod. Dami mga tao doon nga. Dami mga tao na hapra, sexy Christian, baka ng mga Kristohanin. Na ang ilang kinabuhi, pag maigos pulong sa Ginoo, man pa rin yung pastora. Man pa rin yun. Kung kikibantayan ka muna, nagkakahan akong trabaho, nagkakahan kong bubuo na itong binago, ikaw yung kumantayan. Di ba? Hindi ko mamantay na mo eh. Ang pulong na sa Ginoo mga kaisunan, usahin, mamantay lang din na ito. Ganoon, kaya wala may masakit doon, wala matinahanglan doktor. Kung dili ka mabadlong ng pulong sa Ginoo mga kaisunan, kung pasabot, dili ka pinangga sa Diyos. Dili ka pinangga. Pero mabadlong dili ka sa pulong sa Ginoo, dili mo din yung dawaton, kung pasabot, hallelujah, nalipay ka, nabadlong mo din. Sabi mga tao nyo, lipay ka kung badlong mo, ay naku anak, igsoon. Ay naku anak, igsoon. Malipay ka kung baigos pulong sa Ginoo, ay naku anak. Istorya rin na. Pag maigo ganit sa pulong sa Ginoo, bisan gani ako, bisan pastor. No, na magwala din nga maigo ko, grabe pastor, igo mo dito. Bisan ako, mabati, tanak na naman, kinatas, kinabuntawanan. Mabati, tanak, pero maulian ka, luyoan eh. Salamat sa Ginoo, pinangga na ito sa Ginoo. Pag
kinabuhi gibadlong gipahinumduman gitudloan sa nindot nga paagi nga buhaton para sa Ginoo. Hidlo nga konsensya. Di ba? Hidlo nga konsensya. Mao kuno ni ang buhaton nato aron maulawan tong mga tao tabi para nimo. Nami mo dalog na kasan na ina. Ay na simba, ay na tuba. Inigluyo anak pastor. Ako garantiya ko kini ako mga membro 100%. Garantiya ko ninyo na di ko ninyo di ba ko. No, mo gini garantiya na ko ninyo. Inyo gani kung di ko bantay na dito. May bawal. May bawal. May bawal na. May bawal oy. Kaya kanang Ginoo na ko mulaban ako na. Oh, Ginoo na. Nagani ko mabuhat nga dili maayo para ninyo. Ito example, lagi pastor, lagi ko matagay bugas. Paningin. Lagi ko matagay bugas. Pangingin. Lagi mo tanda. Sa talaga. No, wala gyud matagay sa sikat week. Ay, natin si kuwi. Murag bugsa. Bitaw. Mga bugas ako dire pero para mana ko hatan ninyo. Di ko masipya na. Di ba kay mura ko kalimtan, ano man. Mga tao tas inyo. Paboran mo din mo ka na na-estima. Ay mga bugas na rin. Bugas na rin kinito pa. Tagaan na rin. Ako din siguro. Ang mga nang ikoy. Kita na yung mga bugas na rin. Naiparapahatan na yung mga balo. Hatan ng balo. Mga buwan na siguro na. Pero na yung mga bugas na rin. Ang mga nang hindi rin na mong ibutang kay wala ibukbuk. Handok ang bukbuk mo sulod simbahan. Tapos mo balay na yung ibukbuk. Ang gidala na mo rin. Balay yung mga nag-isola. No? Una ba rin mga, wala dito mo ko yun ni Pastor? Nung nabita mo wala niyo nagustuhin ang sulti ni Pastor, tingnan mo rin. Pastor, o pinay Pastor, naigo ko rin mo itong ngayon. Igo ko rin mo. Tingnan mo. Basta nalay verse. Wala din. Asa na ito natin ng versikulo? Tingnan mo. Ay lang nang walay versikulo. Nawalay versikulo, hindi na tinawad. Okay? Parayon ko mga kaisunan. Pero maulawan ka itong mga tao nagsaway ka ninyo. No? Maulawan sila. Saway-saway ka, maulawan sila. Nga naman, maayo ka, hindi tayo kung siya. Okay? 17. Kay mas maayo pa ang kay maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong. Maayo po itong mag-antos tungod kay nagbuhat kay matarong. Kaya naman, ang pag-antos, pagbuhat maayo ng kaigsunan pabasa mo. Hebrehanon Kapitulo 13, versikulo 12. Hebrehanon Kapitulo 13, 12. 13:15 din. Oh, pasama niyo. 15. Busa, inuwi patunay ang paghalang ngadto sa Dios naagi ang bisod. Mao kini ang halang sa pagdayeg gikan sa mga nabi nga nagsulid sa iyang ngalan. Ini. Busa hinunta kanunay ang halad ngadto sa Dios. Pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Dunay version dinhi nga gisulti dinhi nga maayo. Halad nga maayo. Sa ganito nga bersikulo nga kanang pagbuhat kag maayo kay mao ni ang halad nga makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Dios makakaigsunan, halad ang gisultihan dinhi. Dimension dinhi nga mao ni ang atong kinabuhi karon. Ang pagpasidungog diay sa Dios, ang atong halad dili lamang ang atong tithes, dili lamang ang atong offering, kundi ang atong lawas usa ni kahalad pagpasidungog ngadto sa Ginoo. Kay mao ni ang pinakamaayo ngadto sa mga pagdayeg sa mga ngabil ni Jesus. Okay? Ingon sa dinhi, busa himonta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Mga ngabil. Ikaw karon igsoon ni atar dinhi, bless kayo ka kay nakapasidungog ka sa Dios. Wala nindot kay nga butang mapasidunggan nato ang Ginoo. No, pasidunggan nato ang Ginoo. Kaya ang atong kinabuhi magiging nakabalot ni sa Dios. Kung sa gingon sa Jeremias 33:3.
Tawgon mo po ako utubag kanimo magapakita kanimo dagkong butang lisod nga wala nimo mahibaluhi. Usa na sa mga pasalig sa Dios. Kung nakapasidungog ka kadtos Ginoo, isa pa to sa imong pangayuhon ingon ang Juan kapitulo 14 bersikulo 14. No? Makahatag siya nimo, makasupply nimo sa man. Ano man, but my God shall supply all my need according to His riches, Philippians 4:19. Isa, mangayo ka bisan unsa sa kumanan, buhaton ko kini. Usa sa mga butang dinha kung nakapasidungog ka sa Dios. Di ba? Pag nakapasidungog ka kadto sa Ginoo, makabuhat siya mga panalangin para nimo. Bisan unsa imong pangayoon, buhaton sa Ginoo na. Ngano man, pasidungog man ta. Di ba? Ang maayo ng buhaton, pasidunggi ninyo si Kristo diha sa iyong kasiglasig. Importante ito tayo. Kaya nga naman, ang atong kinabuhi, usa ni ka-templo sa Diyos. Templo ni sa Diyos. Tukaw ra niya. Tukaw ra. Madunggan ko kas Ginoo. Dunggan dito sa Ginoo. Balik ko gamay. Balik ko sa main verse nga kung ibasa ka. No? Kaya nindot kayo ni mga kaigsuonan. Iyo sa din kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa makaron. Kung kini kabubuton man sa Dios kay sa pagbuhat sa daputan. Kay kabubuton sa Dios ang pagbuhat o maayo. Simple ta. Oras o di oras. Ayun ko lang ato yung mga papel. No, sila Sister Bibi, napo rin sila simpa dito alas 2. Natuon nyo na po sila dito. Nya to na natawag kung mamart din nila, yung mamart na. Pastor, di ako bilangin dali pastor ka. Kuha na ko gabi pastor kuan. Kuha ko sila og nang to kubutan na to. Namin ako kinukos kit kuha nila itong miagi. Hingnan ako nga mian na karong Domingo magdala ko bugas. Dala ko bugas dire. Itong mga taga-ayan, hindi ito matagaan, dinatong mga magkasa. Alam ko bugas, luto dito, nilukang dito. Manihapon dito. Nakuyog mo. May quarantine pass, dito nakuyog. Bitaw. Saan na sila ng matuming? Simba kita dito. No, simba dito. Although nagkakaisonan, bawal ang simba. Pero basta na ay social distancing mga kaisonan, buhaton na ito na para papasidong. Nadilit ta mahadlok, usahay ang kay kining ato, usahay kining hadlok. Mao man ang rason sa yawa. Lang, takpan nga ka. Pag nahin niyo hospital, yun na. Lamok na ba kaayo ang prisuhan? Basa ka anak mga kaisunan, mubati kita kapulma. Pastor, isang galing ng singalan na nanagbo lang yung kumiyagan, ginamok, pirti na yung buola. Kung sa pagkanananak ng prisuhan, pero di ko natugutan siya. Pero atong kinabuhi mga kaisunan, haong ni sa Diyos. Layon ko, 18. Kaya si Kristo namatay sa makausalaman tungod sa atong mga sala. Muna yung pinuluman na. Angay na imong pasidunggan sa imong kinabuhi si Kristo. Yan naman, nagpakamatay siya anak niyo. Hello? Nagpakamatay siya anak niyo. Kung sa butanga, nga imong naunahon na maayo para sa Pinoy. Ang simpara yun. Simpara ka. Mo na ni maayo, kabuhato ni mo nga makakontribute ka sa kinabuhi ni mo ngadto sa Ginoo nga giluwas ka. Dayon na ko. Sa gibuhat ni Kristo, kaya si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga matarong. Mao ni ang precious kay sa Dios. Ikaw naghihimong matarong para ka sa mga yun na ito isulti. Okay. Ingon sa din ang matarong alang sa mga dili matarong. Huwag pasabot, ikaw di ay maka-contribute ka o maayong utang ngadto sa mga dili matarong. Dili kay ikaw ang matarong matagdan sa mga dili matarong. Nagbuhat og dautan, ayaw pakikapin. Ayaw pag-apil. Gano'n man, kay imatarong na ka sa Diyos, ipakamatyan ka sa Diyos, aron mo sila makapi, madala mo diha sa ilan sa Ginoo, aron sila maluwas, so may buhaton mo, ikaw mamataro para ka sa mga dili matarong. Imo silang sultihan. Kay dili maayo na, dili sa kuana o apil ninyo, kay bawal na mo na. Sa di relihiyon nimo, Kristohanon di ako. Ayaw
Dayo na ng reliyon. Ano dayo ka? O anak, kung dayo na nga, kauban dito niya. Ayaw na! Oo, ang reliyon na. Ano dayo mo? Panapi ang reliyon. Ano dayo? So, sa ilang kanako, ang reliyon is a training ground. Training ni para mahimutan ka. Ang contribution na to, kung man, pag naay trabaho, ganit din nga, dili maayaw pag-apil. Ayaw pagkigambigit sa Kristuhan, sa kalibutanan ng trabaho, kung dili mo kaya mabarugan. Kaya pag-abot ito, mabito ng akong mga anak, bilit din ako sa kisig, iinan kong kisig. Pa, tingnan man among ma'am. Ako kung ay angayan, himuon o Rayna. Dayon, sa ingon siya kung ay bahala, anang sinina, anang sobre. Dayon, murag iganahan na siya sa pasalig sa maestra ba? Ito bawal na to na. Una-una ako nung isig, pastor man ko, wato gusto nga, suot ko ni mo garnan ito, paso ko dito, bawal na to na. Sa inon dito na ako ang mga bawal. Ipugos galing ka, kasapaan yun ako sila. Kinaatay freedom, naatay kagawasan, dili ka pwede mo lang bigit din ha, kay dautan ng ilang ipuhat. Kristohanon, beware kita. Kinahanglan, ma-aware ka, kinahanglan, makakat-on ka, ilang magitan, ma-preserve ang atong kinabuhi ng mga buutan. Kaya pag maluwas sila sa maayon nimong trabaho, makitaan ka katos Ginoo, palapakan ka. Ituboy ka, pasidunggan ka, kaya nga naman, nakapig siya pinaagi si mong maayong trabaho. Pantayan na ito kanunay, ang pagpasidungog nito sa Diyos ng atong kinabuhi na Kristo anon, mapreservani sa pagpasidungog nito sa Ginoo kanunay. Ayaw kamita ang imong kinabuhi sa nautan, kay gibhigo na kang balaan sa Diyos, gimatarong na ka sa Diyos. Madayono na ito sulti, madayono na ito basa. Ingon ang pulong sa Ginoo, kay si Kristo namatay sa mga kausalamang tungod sa atong mga sala. Okay? Ato pa, save na ka. Luwas na ta. Wala na kay problema. Wala na kay problema ni kalibutan na. Imong buhaton, ang imong contribution na ito sa Ginoo pagpasidungog, simba, ambo, dayik. Kaon. Ayaw bilang. Ayaw pag-disco. Ayaw ilambigit ni mong kaugalingon nga sa mga kalibutanon ng mga activity. Ayaw pag-inom, nga makahubog ng ilimnon. Ayaw pagpanigarilyo, kaya ang imong lawas templos Ginoo. Ayaw pag naunsa, simba ka diri, gansi ka. Simba ka karon niya, pag-abot dito sa gawas, wala na po. Gansi na, ayaw na nagsimba. Gansi mo ka. Ano nga, ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi, mo bito ng naipulog sa Ginoo. Nagkataas na no? Nagkasakit na, no? Nagkasakit ang atong manunggan ba? Kasakit, pero importante yung butang, makakataon ka. Luyuan yung tanan, pag makakataon ka, ingon di kaspulos Ginoo, limpay ko. Abi ninyo mga teksonan, ako man ay mong Kristohanon, pila na katuig? 20 katuig. Gikan pagkataon sa kong anak na himo kong Kristohanon. Namuhat ko sa Ginoo, 17 katuig na. Wako kakita, nagipasagdan ko sa Ginoo. Nga naman kay nakit-ana ko ang Diyos nga matinud-anon, itinuod ko na kong Ginoo. Itinuod na kong Ginoo. Muna nga, wala ko pasagdahin sa Diyos. Kung nakit-ani mo ni simong kinabuhi, ay yaw magduhan-duhan, dagat sa Ginoo. Abi ninyo mga kaisunan, abi ninyo usa ka powerful ang prayer nato ng mga Kristohanon. Walay ulan utak, pero nanon na ulan. Tungod na sa akong prayer. Tanawa ang bagyo, ningabot ang bagyo nga kasi ang bagyo ron? Ambo. Okay. So gusto mo abot unta ng bagyo ang Ambo, Enero. Pero ningabot Mayo na. Ano man kaya ko gitanong, gikapoy na ko. Gikapoy na ko binubo. Kapoy na ko kabo. Layo ko tinako. Nag-pray na sila ko, no? 5 minutos lang, Lord. 5 minutos lang. Bahala na nangayon ulan na, usang adlaw. Ako, mangayon ako ng Ginoo, 5 minutos lang. Usog-usog ni Lord, usog-usog ni Lamay. Usog po. Pipiro ulan mga kaigsunan. Nakig-daily ko sa Ginoo, nakigsaan ko sa Ginoo. Maayon, kasi kung kinabuhi. Ulan na, Ginoo. Ulan, ito nga, 5 minutos lang Ginoo. Ay, 5 minutos lang. Inunaan akong Diyos.
O tanawa rin ang nagkasan. Kay bingo ko. Sa kurasa Ginoo, magbahaw niya. Among kanal din eh. Gabi ni nagpula na po. Oh, nagampo ni kami. Ginoo, ayaw na pusga kayo. Ay, na lang. Kaya kanang, ikaw rin yung mabasa sa mong mga tanong dito. Basa sa yuta. Lord, din na. Ang prayer na to, ginapasilungan na sa Diyos. Amen. Okay, padayon to, ang imong kinabuhi ayaw gamitan sa doktan. Ang imong kinabuhi gamitan maayo, malipay ang Diyos mo. I-promote ka sino, pasilungan ka sino. Pero karon samtang maayo mo ta, samtang ibadlo mo sa Ginoo, kay mo ka sa Ginoo. Namatay si Kristo para sa imong sala. Ihuna-una mo maayo. Kinsa ko nito ikaw, makahatag ka kag kidney ug nagsakit imong ginikanan nila, makahatag ka kag kidney, maihatag na mo ng kidney mo kada layan na mo kidney mo. Hatag ka. Matay na lang ka, eh, tigulang lang ka ba? Di ba? Realidad ba? Realidad na subilanan sa itong kinabuhi. Walang tao! Di ba? Kini akong mga anak. Talangga ko, kayo ang nila. Panalitan o manginahanglan kung dugo nila. Matag ka sila, mayroon sila. Hatlok pa kinamagpa ko magdugo pa. Makahatag ka din sila. Nagkatunga sila dugo, ihatag ako. Wala! Dugo, pero ka ng parts. Parts yung lawas. Panalitan mata. Panalitan kidney. Baga, usap ka ng part na. Wala naman yung pikas, wala mo yung tudlo na po, kumagpo na po. Pulihin nila yung tudlo. Maputol ka niyo na. Dili. Realidad na subilanan mga kaisunan, bisang ganit kwarta. Wala'y tao ng hatag mo 1,000 na nagtindog-tindog ka niya sa daplin. Tindog mo ka din, lubuin kayo, tindog kanina ka. O, 5,000 na. Wala niya. Diba? Wala. Pero si Jesus nagpakamatay sa mong sala. Nang rape siya, na priso. Imong pamilya dili. Ngayon ka, sir, ipuli lang ko niya. Ipagawas niya, ako ipuli. Mabuhay ka mo na! Simple na ilustrasyon na, simple na. Pero si Jesus, makasasala ka! Masalin mo ka, dautan ka! Di ba kamatihan ka? Inunahan ka! Anak ko, ang dugma sa Diyos. Unang angay, nato pa si dugma ng Diyos. Amen. Simple na ilustrasyon na. Sakto ni mo maayo ba? Gawa, dili ni mo kaya mabubuhat ka o pagpasidungog. Ano? Dili ni mo kaya, ihatag ni mo ang part sa imong lawas para sa imong isikataw. Pamanicure ka, pamasaman ka, kanang na manicure mo imong limot. Ikaw biningan to dito? Tinood dili. Kuhay ko ingron kay. Ikaw biningon nga, huwag bining na manicure nga. Alibot dili. Pahay ko kung ingron. Pagkuhan mo ingron, pagdugo sa imong tiyan, yun ikaw. Labi mo tawa na. Manicure na ako, ako ingron. Ikaw biningan to. Di ba? Wato'y kas balay itong mga manicurista. Pahay ko kung bakit? Lipiyoy ko din eh. Pagkasama din mo, kimo din sa wayan. Kuha ko niyo mga isaray. Sa wayo na to itong mga tao, giadto na to. Kita din hatag panahon. Pero sa atong ginoo mga Kristonan, kapit ako mga. Sa atong Diyos, kinahanglan, kabalo kang umatag at kasi dumong ito sa'yo. Ano man, ipagkamatian ka. Ayaw na balik. Ayaw na balik sa sala. Ayaw na. Focus ka to sa Ginoo. Pinay-mayong butang na buhatos Ginoo para nimo. Ayaw na na to. Basta, sinuto. Kaya si Kristo namatay sa mga kausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong, alang sa mga matarong. Alang sa mga dili matarong. Aron, pagdala ngadto sa Dios. What is purpose? Ang purpose sa Ginoo nga katong mga marama, mga buguyon, mga tao, luwason to. Si Pablo giluwas sa Ginoo. Ngano man, si Pablo Hudyo. Kamao siya. Ingon si Pablo, wala nila mo gibuhat para gi-apply na niya sa kaugalingon. Ang gibuhat ni Pablo mga kaigsunan, unsay iyang malunggan, iya na gibuhat. Kay si Pablo mga kaigsunan, kamautan na. Pero wak siya nagpa maalamon. Kamao siya. Mo ni sulat sa libro sa 1 Pedro, gisulat ni mga kaigsunan para nato tanan. Ngano man, aron kadto mga tawo wala pa magkalagad sa Ginoo, kita mo gamiton sa Dios. Unsay paagi, ang imo lang sinultian. Ayaw lang sige kiyaw. Ayaw lang sige kasuko. Ayaw lang pagbuhat ng dautan. Kaya naman, dili makabig itong mga tao na nagbuhat ng dautan. Dautan sila, ikaw na mo. Nagsimba ka, ikaw na ka. Pero kung nagbuhat ka maayo, ang Diyos mo panalangin mo, kunya luwason itong mga tao na nagbuhat ng mga dautan. Luwason. Nga naman, kung sa'yo tuyo, kung sa'yo rason, kung sa'yo ilonggan, iluwas ka, ay para makabig itong mga tao. Para sa
Nalayo ng ngalan sa Ginoo. Ako padayon lang. Ako padayon. Para dili sa mga matarong aron pagdala ngadto sa Dios nga gipatay siya ingon nga tao o gibanhaw diha sa Espiritu. Muna na, panahon mo sa Dios. Doon ay promosyon ang buhatang Ginoo sa atong Ginoo. Nini nga kamuntagon mga Kristiyanon. Unsay maayong butang imong mapasidungog ngadto sa Ginoo. Unsay imong nauna-unaan nga mga maayo nga imong mapasidungog ngadto sa Dios. Prayer number 1. Worship number 2. No? Ang imong pagsimba, ang atong pag-anhi, pag-step sa imong tiil, pag-ilis sa imong pasalina, pagkaligo nimo kay musimba ka, usana siya mga area mga kaigsunan, mga area na nga diin nagapasidungog ka ngadto sa Ginoo. Labaw sa tanan ang atong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing. Tindog uban ako igsuon. Pasidunggi ang Dios diha sa imong baba. Unsay nadunggan mo karon? Unsay nadunggan mo ron pasalamati Dios. Pasalamati Dios. Sakit na ni, usahay sakit ang realidad. Sakit ang tinuod. Sakit ang tinuod pero mauni ang pag-agi sa Dios nga makatakon ta. Sakit ang tinuod aron makailaka nga naay Dios nga nagpanggap nimo. Ipalanggap ka sa Dios. Ipanggap ka sa Ginoo. Ayaw nagbalik sa daotang kinabuhi. Ayaw nagbalik sa daotang kinaiya. Kay ang tuyo o tumong sa Ginoo nganong giluwas ka, kay mahimo kang ambasador, mahimo kang tigdala sa ngalan sa Ginoo ngadto sa dili matarong, aron ang dili matarong madala ngadto sa tilan sa Ginoo. Ikaw na. Ikaw mo'y gamiton sa Dios. Ikaw mo'y gamiton sa Dios. Hallelujah.